ako ang pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kiniga po ninyo Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta ka ninyong tanan o sa tanang mga kiksunan mga kasama. Awhagon ko kamo nga magamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kujik Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Gogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Cedric. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan ang atong mutatampo si Cedric. Usa ka tindira sudan ang akong asawa. Kay lagi na may karinderyang gamay. Kunya ako driver ko sa habal-habal. O kung nga nung na problema ko kay driver ko sa habal-habal, ya do na may karinderya, ingon mo gud ani ang mga paghitabok. O ano na mga darling? Ready na ba kayo? O sige, sugdanan natin! Sugdanan natin! Okay, 5, 6, 7, 8, appear tayo! Sumakit ang ulo ko, sumakit ang bewang ko, sex bomb, sex bomb, sex bomb! Pataas at pababa! Ikaw, ikanta ko eh, Sider! Hala, magbuot na ka nga ako may request. Diba? Sa ato pa, murag birthday ni Cecil na Jesus Kabis. Happy birthday! Happy birthday! Ikay gigisigi, request Sider, parbida, no? Magbuot man ka, uy! Lakas Palakasay system din style ani ron. Hala, syempre! Lakas kong tama kay ni Mudo! Ikaw tama? Oo. Saan mo taba? Tabugok? Syempre po! Bida ikaw ba? Di ba ka nga maoron ning adlaw nga makapahuay ko? Wagan tigaing ng palindaron kay sa baduron. Wag trabaho, so... Ay, kung sabog-subog ka, kay tingal ipang-buds ba, tika? Ay, kung ano ka? Kay baw ko, ana, bending dalona. Ako, di ba, sabog ka. Ikaw may pahawa diha? Pamasahiro dito, kaya ako din magkatakanta ko. Sige. Di ba, na siyang bingaw ka rin sa bado, ba? Ito, pahuway ko. Ay, sabi kayo, practice ko. Ano mga darling, ready na ba kayo? Spaghetti pababa ng pababa. Spaghetti pataas. Ikaw ba? Ay, pabina, sagot? Saman? Ini pababa ni mo ba? Hinduta, muhayang ko niya ako, di ba? Spaghetti bahayang na bahayang. Purbida, di ba? Ikaw may pahawa din, oy, pamasahiro dito. Pahawa lagi, ko, day. Arin ako. Purbida. Spaghetti pababa ng pababa. Pahawa na ko to diha. Pahawa lagi ko! Pahawa na diha ba? Labayo tingag ko mo ron. Padool ko, kay labayo ko ni mo ko. Adi ay mo. Angkay! Dali, ako nakato ni mo, pre. Sayas mo niya. Saya. Hindi ka naman all ro kayo. Wala, kwarta. 20 ra. 20? 20 ra yatag. Nandiyan. Naminguho nga ba yun? Ako, sakay ka? Asa magkapatod? Unod ko no. Cedric may unod. Buwida. Siyan lang o kay burag wako kakuha pasayro da. Ni ako. Ang huwag lang ulit mo inwing. Ano di ba na niya? Huwag mo na siya kakuha. Bakante mo na siya. Aday ko kidnapam lang ko na iya. Murag na siya kidnapper og dagway pag-ilisensya. Ihatod lang bay, Cedric, bay, ihatod lang bay. At nga rin, makultahan ko ng bayota ron. Na, sige. Ika na lang ihatod bay.
Oh. Ikaw lang. Atas bitir ay, taos na, katulos bitir diyo sa kini nyo. Taray! Uy. Okay. Ikaw lang ba yung lugayan mo kasulti? Okay ko. Namingan nung ganmi. Okay na ko. Sige, mahinukang tanaw-tanaw naman Napay duha. dagang pasero. Ikaw na hatod, ana, bay, kay. Ug ako gani makato na ron. Dagbong ko na ron bayutan, ug nago to. Dagbong ko na sa pangpang. Semuanya. Ilom diha, suway. Bantay bitaw. Sunod ug magdali ka, way buhaton nimo. Awa na, toko na siya na ba? Toko na. Hindi ko mahalong, may muhat na ko. Pwede na ako makain. Taxi. Kadato na ko nimo magtaksi na lang. Taxi lang dito! Taksi. Pag mo kag mga balhamay ko, anton ko na. Idano, bang ikaw mag-taxi ka? Asa magkabaton? Tabara ito. Ano? Ay, gusto kong malag yung taon, porbida. Oh, naog kami. Oh, pre, tanaw ka na ko niya. Naalagi ka. Mukhaon ko gutom kayo. Ano hindi ka magkananan din eh? Oo, sugod ka ron. Kay lami man sa di ay ning ilang sudan din ni pre. Ah. Gawas nga lami, barato pa. Unya, lami pag yun kaayog pahiyom ang tindira. Lami pas balbakuha. Murag dugay na ka nagkananan din eh. Ha? Mayroon sa kunig kadiyot akong kumot. Pre, Dugay na kananan din eh. karon pa pre. Pero, murag, ani na ko magkananan pre. Kay, naay tindira lami kayo. Murag balbakuha lang. Bida. Unya. Anin sa di ka magkananan? Oo. Ha? Dugay na. Uy, suka pa kablihan ng karinderya. Hindi na ko magkananan. Ay, awards. Sa yawad ka mo ni. Pre. Inyo, dahil na. Unsay ngaan pre? Oh, amo ni karinderya. Unya ka ng lami kay tindere ako ng asawa, ha? Kinsa may mong asawa pre? Kanang murag balbakuha, pre, kalami. Oh, imo nga asawa pre? Pagkakidot. Bitaw pre, joke naman tong ako, pre. Oy, joke ra. Ano sa joke, ha? Asa ba na to? Hain mo na to joke. Katong gisulti ba nga, murag... Murag balbakuha, ha? Bairo ko na Ay, sus, pagkakidot. Alis ako, pre. Arep! Bida ka sa dire! Mana, pre. Nanotpek naman gani ko. Alis ako, pre. Sige. Uy! Di ka mo kaos balbakuha, pre! Oh, karon pa man lagi ka. Mukaon na ka? Makakabantay kay sige kagkaon ng ice cream. Siyempre, lami man eh. Oh, day, Kung sabay isuwa ni mo. Balbakuha. Si balbakuwa. Kanus na good taon tanga na ibaligya din balbakuwa. Ha? Oo, din. Bada, oy. Nga Diyos, duda ko ni mo si Drake da. Duda? Ang sa idaan mo? Nga murag tuan na kasalain magkananan. Kaya nangita magkagbalbakuwa. Hibaw man unta kang wa ko magbaligyag balbakuwa. Ay, dili ay. Kita ang gun mismo kumpare, diri siya mukaon. Ako giingnan nga, milagro man kag niya mo kadinipri. Ay, mao di ay. Suki mo ko din ako kay ang tindira, murag balbakuwa. Mao na kaingon ko nga, nakuha, balbakuwa. Istorya niya, balbakuwa ko no, be. Ilam diya ay, bantay bitag tuwa kasalain magkananan ha. Bantay ka lang din ako. Manong taong adto mo kung kaon nga libre man din eh. Lami kay sudaan din eh. Naunsa ba kay? Bantay bitaw. Giling ko na diha. Kay sukaran tara ka. Okay. Tungod sa gisulti sa kong kumpare, ako na giaway sa kong asawa. Kung gisulti niya nga balbakuwa. May gani, kaya napasabot ako siya. Unya. Asa na kanin tawhana sa? Ang sa lagodong orasa? Namasahiro pa ba gihapon? Bida. Duda ko anong iyang kalaki da. Nanang kanahan ay, mabapag-abot. Diin ka nigikan. Ah, day. Gaya ko di mo na uli, uy. Oh, ako kining ano kay Pacquiao day, naghatod ko sa naga. Diin? Naga day. Bawo yung ka layo-layo ang ginagikan din sa tuwa niya. Kanang mga orasa din labi namin Glanilla, purti trapika. Grabe kay traffic. Paingol ko na ko din eh. Pag-uli na ko, tulo ka disgrasya ako nagyan. Tungod sa traffic. Bawa nga, so sorry kayo. Kay, di mo na bulut-bulut, lisod kayo. Ha? Siguro alang yung tinuod ang tanan ni mong gisulti si Rick, ha? Makakita gani kong kamatuuran nga nagbinuang ka, dili kayang imurang lawas ang mulaya sa tumpa ni May, o dili lakip ang imong kalag. Dili. Oh, hasta imong kalag, ako
akong palayason. Mong pagtarong yun, ay dyo kong binuangi do. Uy, day, wala lagi taon ko mong binuang. Binuang ko, saan taon ko mong binuang, oy? Wa, bitaw. Wa sa pagkakaroon ka pamunta ka masakpi. Unyag masakpan ka, deny to death lagi hapon ka. Sige lang, magmahay lagi hapon ka. Dagang kayong paagi unsaon tagas pagpatay si Drek. Uy, binuang niya nila. Wa ko mabinuang. Mga ay dyo kong pakit ag mga ebidensya nakasabot ka. Day! Wa ko kasabot o wa ko mahadlok sige sulti sa akong asawa diri nako. Ang akong gikadlokan mao iyang naong kay isuga niyag nawang basta mosulti diri nako. Unyang iyang mga bata porti siga ubos taas ba iyang mga ta murag tiger look ba. Murag nakasunod siya sa iyang tinanawan. Unya Araw! Saan na yung motor? Ngayon nagbahin, tol. Giahak ning motora, oy. Di na badar? Wa pa na, oy. Bisag kung saan ako, yun saan ako start. Ikapoy na ako sikat-sikat, ini, wag yun mo andal. Di mo andar, ikaw leandar. Hapit tol. Palitan ko ni gasolina, unya, usa ka pusporo. Aw, impas ko ni motora ron. Parbida, usaw ni mo. Ambot ani, oy. Naarab ako'y kuhaon ron da. Ha? Akong suki ba akong kuhaon? Unsaon mo lang ani nga. Mi andar mang patol ani akong motor. Parbida. Ano cellphone, no? Na. Kanin, nanawag na. Patay yun ka ni. 16 anyos na? Hello, ma'am. Asa naman ka? Ma'am, sorry good kayo. Mi andar ang patol sa kong motor. Sa mi andar ang patol. Wa mo andar, ma'am, oy. Nagugba yun. Unya, saan man ni ron? Kisa may mukuha na ko nga rin. Wala ba'y taxi nga masunod dire? Ay kabala ka, ma'am. Niya mo ko'y kauban nga kasaligan gyud kay ma'am. Buutan ka ini, ma'am. Buutan kini. Unya, Diyos sunod pa gyud. Siya nalay akong pakuhaon ni mo, ma'am. Unya, nagatultol ng ere. Ako lang tudluan, ma'am. Suhito man ni siya diha. Nala, sige. Sindi ko siyang number, ha? Patawagan ako siya dire kung maabot na siya. Maghuat ko. Dira ba ko kauli o dili siya maabot? Lagi, ma'am. Maabot na gito siya diha. Promise. Sige, maghuat ko. Bye. Bye, ma'am. Kining, tol. Huwag yung kulaing makasulbad aning akong problema, tol. Ikaw rin yun, tol. Pwedaan, kadungo ko siyang resultihan. Ima mo loudspeak. Tol. Luwasa lang yung problema na ko, tol. Ikaw ang makuha niya. Di lagi ka magmahay, tol. Dako kayo nag-ihatag ni mo. Binan ko sa dako. Pero asang wala pang uwa ko tultul na. Wag taon. Katultul ka na, uy. Gaya ko si imong number, be. Kaya akong isin niya. Nya, tagaan ta kasi iyang number sad. Aron dili mo, maglisod og tultul inig abuti mo dito. Inoo ko asam ng lugar ay ang giingon taon waiting shade ko, no? So, kini, maoni ang waiting shade siguro yung giingon. Pero, asa man siya? Arang ay, nanawag. Hello, ma'am! Ma'am? Asa naman ka? Ma'am, di ako si mong giingon nga waiting shade, ma'am. Tungod sa eskwilahan. Asa man dapit imong gibarugan? Di ako dire sa may flagpole. Plug po? Ay, yun. Oy, ikaw na nagbaro, ma'am, ka na green? Ako Sos, na. abi mo ko istatuwa ka sa Girl Scout, ma'am. Probida na ako ka na sa flagpole niya. Imo pag yung isa-isa imong kamot sa imong kagtang. Moro ka Girl Scout. Day. Girl Scout sa imong mata. Dali na diri kay gigutom na ko. Ma'am, nana. Si Drek. Lugar usa, ilugar anang kananan. Ma'am. Okay, dito sa manao ko. Ay parking usa ng motor dito sa ako, dito sa flagpole. Sunod ako diri sa sod, ha? Ayaw pagdugay. Ma'am. Gutom gitingali to siya da. Anda, sa to siyang giingong taon, gutom taon kay siya. Parking ko, tarong motor Anya, masunod ko dito. Basi binuangan, wala mo patok, nakaplite taon.
O diha, ligo diha sa kong atbag. Ikaw likaon, ma'am. Busog man ko. Ayaw binuang diha. Busog sa imong mata. Lingko da diha. Aron mo taon. Ubani ko. Kay gaganina ra kay kong gigutom. Yun na. Ikaw ba? Unsa may imong ga-order? Unsa imong orderon? Ikaw rin bala, ma'am. Papa, magubisa kunsa. Ay, dili mahimo. Pag-order dag imo. Ayaw ka balaka. Ako mo bayad. Sige. Okay, ma'am. Bahala na niya, eh. Iyabit ang gusto. Ganinar sa magugutom. Kao lang ko, bahala na. Oh. Wala ka mag-apil o soft. Kanina, tubig lang ako, ma'am. Kaya taas-taas yung sugar ko da. Uwa pa man ka, oy. Sige na, order dito. Sige, mama. Bahala ka. Excuse me, mama. Cedric, ayaw kahibong kung ganong ingon ko ining mo sa akong mga suki sa balapal. Tinuod, ingon jud ko ani. Kay gusto nako nga ang mga suki nako masuod nako. Para kung asa ko dapita, makuha jud ko kung magpakuha ko. Munang gusto ko nga suuron ta ka. Pero mura mauawon ka man kaayo. Sinsya na kayo, ma'am. Magawawon yun ko. Pero dako kong kaon. Magawawon lang yun ko. Wala ka sulti ni Pedro kung unsa ko nga budal sa kong mga suki sa balapal? Actually, daghani sila. Pero pulos koan. Mapahimuslano ng uban. Maunang si Pedro na lang ang nagpabili na akong suki. Pero naunsa man si Pedro Gubaon man din ang iyang motor. Naman may kauban sa nga buutan, as Peter Dihos. Adi ay. Tapos noon pong kaya siya. Mao sila gisultian ko niya, anak, ma'am. Maayuhin noon. O sige, kaon na diha. Kay magsiaro na ko. Gibayran ko na nandaan. Sige, ma'am. Excuse me. Karoon pa ko klaros na ako. Guwapam sa di Lamir ba kayo dinaktan, Ikid kay glubot, napabutok siguro sa iyang may lubot na dapit kay ugdo pa mo kayo. Murag itik ng pag-ung ng itlog. Kapangagol na sa taning mamay. Sayang, minyon ako. Sorry ka na lang, ma'am. Wa na ko'y mahimo ni mo. Minyon ako, so, scratch lang ka na ko. Bahala ka. Daan pa kung ikaw lagi gid ni. Daidilia. Mo din tagdugay kag mauli kay mga unday mo. Uy, pag-iskandalo rin niya. Kung dili ka gusto iskandalo, pauli sa ato. Pauli sa ato. Daidilia. Pauli! Mao ni ako problema ron, may daddy ko minaw akong asawa. Sige, miglalis taon. Ako sige pasabot ka nagkuyog na taon may atong akong pasahero para mga on. Kay, ganina rin siyang gutom. Pero, inaminaw siya na kumusakot. Pinuno niya kalagot. Musing ali ang tingog porbida. Hangtod nga, nagdinapatay git be. Bibiya ko sa buwa. Hangtod karon wa man sa kuriya pangita ataon. Mao ni ako problema ron. Sao din ako ate pres, ate babida. Palihog tabagi ko niyo Palihog, kung kamoy pasultiyon, unsa may akong buhato na ni, Cedric. Hello, Ate Pres! Good morning! Ate Pres, good morning, Lord! Thank you, Lord! Sa tanan. Salamat sa tanan, Lord. Mama Mary, salamat sa mga pag-ampo. Thank you kayo. Paripati, Peter Dihos, salamat. Good morning ni mo diha. Sa ato ang mga suod kayo, Dupidro, salamat kayo. Dong, ato rin ikuan ang Bomberos Toledo, dong. Okay, Bombero, okay. Bomberos Toledo, si Dave Jones Bawi, at Tupir Labaho, April Ray, Pungasi, ug labi ni Paring Udo, Taguktok, mga bomberong abdi. Si Bugbog Tiil. Si Kwan, si Nani Kabaro, Bugbog Tiling. Ay mong manok dan ha, dili ikaw may Bugbog Tiil. Ay mong mga manok, Bugbog Tiil, pero kabuno, yapon. Mao na Bubog sa nagtiis na ni.